makadungog kanako ug malipay. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang Ginoo nagatan-aw sa matarong ug nagapatalinghug sa ilang mga singgit. Ang Ginoo nagasudya sa mga nagabuhat ug dautan. Aron dili sila hinumduman sa yuta. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Sa pagsambit sa matarong namati kanila ang Ginoo. Ug sa tanan nilang mga kasakit, giluwas niya sila. Ang Ginoo haduol sa gisulay nga tawo. Ug sila nga naguol sa espiritu, iyang giluwas. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Daghan ang mga kaguol sa tawo nga matarong, apan niining tanan ang Ginoo nagapalingkawas kaniya. Nagabantay siya sa tanan niyang kabukugan, ug walay usa kanila nga mapalit. Tagamtama ug tan-awa ang kaayo sa Ginoo. Ang daotang mga buhat nagapatay sa daotang tawo, ug ang mga kaaway sa matarong nagabayad sa ilang kalapasan. Apan ang Ginoo nagaluwas sa kinabuhi sa iyang mga sulugoon, ug walay mahulog sa kalapasan kanila nga nagadangog kaniya.